Double D 35 Mercy Gawason Sayahang Report Radio Kampana Live Report. Good morning. Go ahead, Mercy. Christmas symbol sa lungsod sa Tadala hingpit na ngagipasigahan. Mga Christmas symbol sa lungsod sa Tadala Misamis Occidental gipadan-aga na niyatong Disyembre 8, 2023, gipangunahan mismo sa mga opisyales sa mga lungsod pinagi sa pagpangulo ni Mayor Samuel Parohinog o Vice Mayor Estela Estanio uban sa mga sakop sa sangguniang panglungsod sa maong lungsod. Mapalgan ang naasoy nga mabulukon nga Christmas symbol sa Tadala Municipal Hall Grounds para sa mas hamugaway nga makita sa katawhan ang mga ginama sa mga tudilanhon nga mga nagkadaiyang maanindot nga Christmas symbols gikan sa mga grupo o buhatan sa gobyerno. Hisayran nga mulungtad hangtod sa Enero 1, 2024 ang mga nga dayan-dayan sa plaza sa tuyo nga kahigayon pa ang uban nga buot mo pasiyo o tagamtamo ng diwa sa Pasko gikan sa alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 9 sa gabi. Ang pagmuntar og mga Christmas symbols o sa kapagdayig, kalipay o paghandom niadtong gutlo nga ang anak sa Dios nga si Hesus Kristo nagpakatao sa usa ka kamalig o bilin aron pagluwas sa katawhan gikan sa kasalanan. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, Double D 35 Mercy Gawason Quizon, Danag, Sadakbayan.